Baga puso, pipila na gyud nato ang adoy talento sa pagdrawing. Apa na ni usa ka babae nga lahi ra gyud ang gipang-drawing. Kini tungod kay ang iyang gibida mao ang pagdrawing og bisan unsa nga subject pero dili putlon ang linya nga siguradong lahi ra. Kun kaniadto na feature sa RTV Presents si Noy Pepard Bagares, ang usa ka buta nga gitawag nilang human calendar. Apan karon, ang iya na usab nga anak nga si Mary Joy ang gi-feature tungod sa linhi niya nga talento. Kini ang gitawag nga continuous line drawing. Diin challenge sa usa ka artist nga dili gayud putlon ang linya, gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Among gipasuway si Mary Joy og draw sa usa ka hulagway, diin likayan niya gayud ang pagputol sa linya. Ug sulod lang sa 3 ka minutos, mao na kini ang iyang nahimo. Usa ka kamot nga way putol-putol ang pagdrawing. Matud niya, dugay na niyang nadiskubihan ang maong talento. Ako, continual line ako ang ganahan kay dito marag satisfied kay ko nga kana ganing challenging kay siya sa akong nahuna kay kanang mag-drawing ko nga wow kay ba unsa kalabasan sa akong drawing ba until mapormara siya. Gani sa maong abilidad, daghan na usab ang misuway og pa-drawing kaniya. May nahimo na usab siyang continuous line artwork para siyang idolo nga si Maine Mendoza. Sa maong talento, mihimo usab siya og usa ka artwork sa usa ka international top model. Nahatagan dayon kini og pagtagad sa maong international model o gihimo pa nga profile picture sa iyang social media account. Ang una dyan na ng continual line nga naka-influence na ko kay classmate na ko, gi-challenge ko niya nga buhaton to siya, na siya nakitaan sa internet niya, buhaton to siya niya. Pero ako, interesting lagi niya siya, kanindot ka siya ba nga ka-exercise na ko nga, wala kay buhaton, diretso lang drawing. Matod ni Mary Joy nga wala siya miagi og mga workshop o bisan pag-eskwela lang og fine arts. Ang iyang amahan, hilabihan ka proud sa iyang anak. Di man niya makita ang mga hinimo sa iyang anak, apan dako ang iyang pagtuo sa talento ni Mary Joy. Mo iya sa ginang talent ka drawing kay ang ila ginang talent nimo kanaway nagtudlo. Di mo wa mo siya nagtudlo niya. O di talent gina niya, di ba? Nadaghan lagi mamalit siyang mga drawing ron. Wala man kini gieskwelahan ni Mary Joy tungod sa problemang pinansyal, apan matud niya, wa gihapon kini niya himo ang babag aron di mapalambo ang maong talento. Uban ni Lian Sinculan ug Jovel Ubiso, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.